Talaygon ang Dios, mga igsuon, mga higala diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ako ang inyong higala ni Anna, nagaagda kaninyo aron sa pagpaminaw, sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ug aniya ta karon sa ika-54 nga adlaw sa pagbasa sa Biblia para sa ika-23 sa Pebrero daning tuig 2020. Ug basahon nato ang libro sa Levitico kapitulo 14, tibuok kapitulo 14. Adunay 57 ka mga bersikulo. Og ato sang basahon unya ang libro sa Marcos sa bagong tugon ug ang mga salmo ug mga panultihon o proverbio. So nag-ingon dinhi mga igsuon sa kapitulo 14 sa libro sa Levitico, ug misulti si Jehova kang Moises nga nagaingon, kini mao ang kasuguan sa sanlahon sa adlaw sa paghinlo kanila or kaniya pagadadon siya ngadto sa saserdote. Ug ang saserdote mugula sa kampo, ug ang saserdote magahiling. Ug aniya karon kung ang sakit nga sanla mamaayo sa sanlahon, nan ang saserdote magasugo ni adtong pagahinluan sa pagkuha alang sa iyang kaugalingon ug duruha ka langgam nga buhi nga mahinlo ug kahoy nga sedro ug mapula ug hisopo. Ug ang saserdote magasugo sa pagpatay sa usa sa mga langgam diha sa usa ka sudlanan nga yuta sa ibabaw sa nagaagay nga tubig. May tungod sa langgam nga buhi, kini kuhaon niya ug ang kahoy nga sedro ug ang mapula ug ang hisopo ug kini sila ituslob niya ug ang langgam nga buhi sa dugo sa langgam nga gipatay sa ibabaw sa nagaagay nga tubig. Ug siya magasablig sa makapito sa ibabaw sa sanlahon nga pagahinluan sa sanla ug siya magapahibalo kaniya sa pagkahinlo na. Ug pagabuhian ang langgam nga buhi ngadto sa kapatagan nga hawan. Ug kadtong pagahinluan magalaba sa iyang mga bisti ug kiskison niya ang tanan niya nga buhok ug maligo siya sa tubig ug mamahinlo siya. Ug sa human ni ana mosulod siya sa kampo ug mupuyo siya sa gawas sa iyang balong-balong sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw maupa ang pagkiskis niya sa tanang buhok sa iyang ulo ug ang iyang bungot ug ang mga kilay sa iyang mga mata, sa katapusan gayud pagakiskison niya ang tanan niyang balhibo ug pagalabhan niya ang iyang mga bisti ug pagahugasan niya ang iyang unod sa tubig ug mamahinlo siya. Ug sa ika-8 ka adlaw magakuha siya og duruha ka nating karnero nga laki nga walay ikasaway ug usa ka nating karnero nga bayi nga usa ka tuig ang panuigon nga walay ikasaway ug tutulo ka napulo ka bahin sa usa ka epa sa harina nga fino alang sa halad nga kalan-on nga sinaktan sa lana ug ikatulo ka bahin sa usa ka litro nga lana. Ug ang saserdote nga nagaputli kaniya magapahamutang kaniya nga pagahinluan ug niadtong mga butanga sa atubangan ni Jehova sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman. Ug ang saserdote magakuha sa usa sa mga nating karnero nga laki ug kini igahalad niya tungod sa paglapas uban sa ikatulo ka bahin sa usa ka litro nga lana ug igatabyog kini ingon sa halad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova. Ug pagapatyon niya ang nating karnero nga laki sa dapit diin ginapatay ang halad tungod sa sala ug ang halad nga sinunog sa balaang puloy-anan kay maingon nga iya man usab sa saserdote ang halad tungod sa sala, mauusab ang halad tungod sa paglapas iya sa saserdote, kini mao ang labing balaan. Ug ang saserdote magakuha sa dugo sa halad tungod sa paglapas ug ang saserdote magabutang sa ibabaw sa langudngod sa dalunggan nga tuo niadtong pagahinluan ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang kamot nga tuo ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo.
ug ang saserdote magakuha sa ikatulo ka bahin sa 1 litro nga lana ug igabubo niya sa palad sa iyang kaugalingong kamot nga wala, ug igatuslob sa saserdote ang iyang tudlo nga tuo sa lana nga anaa sa iyang kamot nga wala, ug magasablig siya sa lana sa iyang tudlo sa makapito sa atubangan ni Jehova. Ug ang mahabilin sa lana nga diha sa iyang kamot igabutang sa saserdote sa ibabaw sa langudngod sa dalunggan nga tuo niadtong pagahinluan, sa ibabaw sa kumalagko sa iyang kamot nga tuo ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo, sa ibabaw sa dugo sa halad tungod sa paglapas. Ug ang mahabilin sa lana nga anaa sa iyang kamot igabutang niya sa ibabaw sa ulo niadtong pagahinluan, ug ang saserdote magabuhat og pagtabon sa sala alang kaniya sa atubangan ni Jehova. Ug ang saserdote magahalad sa halad tungod sa sala ug magabuhat siya og pagtabon sa sala alang niadtong pagahinluan tungod sa iyang pagkahugaw, ug sa human niini pagapatyon niya ang halad nga sinunog. Ug igahalad sa saserdote ang halad nga sinunog ug ang halad nga kalan-on didto sa ibabaw sa halaran, ug ang saserdote magabuhat og pagtabon sa sala alang kaniya ug mamahinlo siya. Ug kung siya makaluluoy ug dili makaabot sa igo, unya magakuha siya og usa ka nating karnero nga laki aron igahalad ingon nga halad nga tinabyog tungod sa paglapas aron sa pagbuhat og pagtabon sa sala alang kaniya. Ug usa ka napulo ka bahin sa usa ka epa nga harina nga sinaktan sa lana nga sa halad nga kalan-on ug sa ikatulo ka bahin sa 1 litro nga lana, ug duruha ka tukmo kun duruha ka kuyabog nga arang niya maabot, ug ang usa alang sa halad tungod sa sala ug ang usa alang sa halad nga sinunog. Ug sa ikawalo ka adlaw kini pagadad-on niya tungod sa saserdote alang sa pagpaputi ngadto sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman sa atubangan ni Jehova. Ug ang saserdote magakuha sa nating karnero sa halad tungod sa paglapas ug ang ikatulo ka bahin sa 1 litro sa lana, ug ang saserdote magatabyog niini ingon nga halad nga tinabyog sa atubangan ni Jehova. Ug pagapatyon niya ang nating karnero sa halad tungod sa paglapas ug ang saserdote magakuha sa dugo sa halad tungod sa paglapas ug igabutang niya sa ibabaw sa langudngod sa dalunggan nga tuo niadtong pagahinluan ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang kamot nga tuo ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo. Ug ang saserdote magabubo sa lana sa ibabaw sa palad sa iyang kamot nga wala ug sa iyang tudlo nga tuo. Ang saserdote magasablig sa lana nga anaa sa iyang kamot nga wala sa makapito sa atubangan ni Jehova. Ug ang saserdote magabutang sa lana nga anaa sa iyang kamot sa ibabaw sa langudngod sa dalunggan nga tuo niadtong pagahinluan ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang kamot nga tuo ug sa ibabaw sa kumalagko sa iyang tiil nga tuo sa dapit sa dugo sa halad tungod sa paglapas. Ug ang nahasalin sa lana nga anaa sa kamot sa saserdote igabutang niya sa ibabaw sa ulo niadtong pagahinluan aron sa pagbuhat ug pagtabon sa sala alang kaniya sa atubangan ni Jehova. Ingon usab igahalad niya ang usa sa mga tukmo kun sa mga kuyabog sa salampati nga arang niya maabot, bisan ang arang niya maabot ang usa sa halad tungod sa sala ug ang usa usab alang sa halad nga sinunog uban sa halad nga kalan-on, ug ang saserdote magabuhat og pagtabon sa sala alang niadtong pagahinluan sa atubangan ni Jehova. Kini mao ang kasugoan tungod niadtong adunay sakit sa sanla nga dili makaabot sa pagdala sa ginatudlo alang sa iyang pagkahinlo. Ug misulti si Jehova kang Moises ug kang Aaron nga nagaingon, sa inyong pagsulod sa yuta sa Kanaan nga akong gihatag kaninyo aron kamo makapanag-iya niini, ug gibutang ko ang sakit sa sanla sa usa ka balay sa yuta nga inyong napanag-iya,
Unya ang tag-iya sa balay moadto ug magapahibalo sa saserdote nga magaingon, alang kanako daw adunay usa ka hampak sa sakit nga mitungha sa akong panimalay. Ug magsugo ang saserdote aron biyaan niya ang balay sa dili pa mosulod ang saserdote sa pagtan-aw sa sakit, aron ang tanang atoa sa balay dili isipon nga mahugaw. Ug sa human niini ang saserdote mosulod sa paghiling sa balay ug magahiling siya sa sakit. Ug ania karon kung hikit-an ang mga lama sa sakit diha sa mga bungbong sa balay, uban ang mga buho-buho nga malunhaw-lunhaw kun mapula-pula ug ang panagway labing ilalom kaysa bungbong, nan ang saserdote mugula sa balay padulong sa pultahan sa balay ug pagalukban niya ang balay sulod sa 7 ka adlaw. Ug sa ika-7 ka adlaw mobalik ang saserdote ug magahiling. Ug ania karon kung ang sakit nagatubo sa mga bungbong sa balay, nan magasugo ang saserdote aron paglangkaton nila ang mga bato diin anaa ang lama sa sakit ug igasalibay kini sa gawas sa lungsod sa dapit nga mahugaw o sa dapit nga mahugaw. Ug siya magasugo nga libuton pagkiskis ang sulod sa balay ug ang abog nga nangakuha sa ilang pagkiskis igasalibay sa gawas sa lungsod didto sa dapit nga mahugaw. Ug sila magakuha og laing mga bato ug ilang igabutang kini dapit sa gikuhaan sa mga bato ug magakuha sila og lain nga tisa ug hulipan nila ang balay. Ug kung ang sakit magabalik ug moturok niadtong balaya sa tapos kuhaan niya ang mga bato ug sa tapos kiskisin niya ang balay ug sa tapos mahulipin niya, unya ang saserdote mosulod ug magahiling ug ania karon kung daw nagalakaw ang sakit didto sa balay, sanla nga magakutkot niadtong balaya kini mahugaw ug pagagun-ubon ang maong balay, ang mga bato niini ug ang mga kahoy niini ug ang tanang tisa sa balay ug pagadad-on kini ngadto sa gawas sa lungsod sa dapit nga mahugaw. Labot pa kadtong mosulod niadtong balaya sa tanan nga adlaw nga ginapalukban kini, mahugaw siya hangtod sa hapon. Ug ang makahigda niadtong balaya pagalabhan niya ang iyang mga biste, ang mukaon usab sulod niadtong balaya pagalabhan niya ang iyang biste. Ug kung mosulod ang saserdote ug magahiling ug ania karon makita ang sakit nga wala magalakaw sa balay sa tapos kini mahulipi, nan ang saserdote magapahibalo nga ang balay mahinlo kay ang sakit naayo na. Ug aron sa paghinlo sa balay magkuha siya og 2 ka buok nga langgam ug kahoy nga sedro ug mapula ug hisopo ug pagapatyon niya ang usa sa mga langgam sa usa ka tadyaw nga yuta sa ibabaw sa nagaagay nga tubig ug pagakuptan niya ang kahoy nga sedro ug ang hisopo ug ang mapula ug ang langgam nga buhi ug ituslob sila sa dugo sa langgam nga gipatay ug diha sa nagaagay nga tubig ug pagasabligan ang balay sa makapito. Ug magaulay siya sa balay pinaagi sa dugo sa langgam ug sa nagaagay nga tubig ug sa langgam nga buhi ug sa kahoy nga sedro ug sa hisopo ug sa mapula. Apan pagabuhian niya ang langgam nga buhi sa gawas sa lungsod ngadto sa ibabaw sa kapatagan. Mao kini ang pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa balay ug kini mamahinlo. Kini mao ang kasuguan mahatungod sa tanan nga sanla ug sa puno ug sa sanla sa biste ug sa balay ug mahatungod sa hubag ug sa kugan ug sa kabang nga maputi aron sa pagtudlo diha sa diha nga kini mahugaw na ug sa diha nga kini mahinlo na, kini mao ang kasuguan mahatungod sa sanla. Praise the Lord. So mana mga igsuon ang atong nabasa giingon sa atong Ginoong Dios kang Moises
sa Levitico Kapitulo 14. Sumaadto ta sa libro sa Marcos. Marcos Kapitulo 6. Sugod ta pagbasa sa versikulo 30 hantod sa 56. Ito sa matapos ang Kapitulo 6 sa libro sa Marcos. So nag-ingon dinhi mga igsuon ug mga higala. Ug unya ang mga apostoles nagkatigom pag-usab uban kang Hesus. Ug kaniya ilang gisugilon ang tanan nga ilang nahimo ug gipanudlo. So excited sila nga mag-report sa atong Ginoo. Ug siya miingon kanila, pangadto kamo nga kamura sa usa ka dapit nga awaaw ug pamahulay kamog makadiyot. Kay daghan man ugod ang mga tawo nga nagpangadto nganhi. Ug si Huso ug ang mga tinun-an halos makagayon bisan sa pagpangaon. Ug sakay sa sakayan nangadto sila sa usa ka dapit nga awaaw nga sila ra. Ug daghan ang nakakita kanila sa ilang paggikan. Ug nakaila kanila ug kini sila midali pag panalagan sa mamala paingon didto gikan sa tanang kalungsuran ug miabot sila didto nga una pa kanila. Ug sa pagtakas ni Jesus sa mamala iyang nakita ang usa ka dakong pundok sa mga tawo ug siya naluoy kanila kay sila sama sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug iyang gisugdan ang pagpanudlo kanila sa daghang mga butang. Ug sa pagkahapon na kaayo, kaniya miduol ang iyang mga tinun-an ug miingon, awaaw kining dapita dinhi, ug karon hapon na kaayo. Palakta na sila sa pagpangadto sa silingang kayutaan ug mga kabalangayan aron makapamalit sila ilang makaon. Apan siya mitubag kanila, kamoy maghatag kanilag makaon. Ug sila miingon kaniya, mangadto ba kami sa pagpalit ug balig 2 ka gatos ka denaryo nga tinapay ug among ipakaon kanila? Ug siya miingon kanila, pila ba kabuok ang inyong tinapay? Adtoa ug susihan ninyo. Ug sa nasayra na nila, sila miingon kaniya, 5 ug 2 ka buok isda. Ug iyang gisugo silang tanan sa pagpanglingkod nga magpundok-pundok diha sa lunhaw mga balili. Ug nanglingkod sila nga nagpundok-pundok sa tinaggatos ug tig-5. Ug sa nagkupot siya sa 5 ka tinapay ug 2 ka isda, miyahat siya sa langit ug nagpasalamat ug iyang gipikas-pikas ang mga tinapay ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron idulot ngadto sa katawhan ug iyang gibahin-bahin ang 2 ka isda alang kanilang tanan. Ug nangaon silang tanan ug nabusog ug ilang nahipos ang napulog 2 ka bukag nga mga tipik sa tinapay ug sa isda. Ug ang mga nangaon sa tinapay may gidaghanon nga 5,000 ka mga lalaki. Ug diha-diha ang iyang mga tinun-an gipasakay niya sa sakayan ug iyang gipauna kaniya sa pag-adto sa pikas nga daplin sa Betsaida samtang nagpalakaw pa siya sa panon sa katawhan. Sa nakapanamilit na siya kanila, siya miadto sa kabungturan aron sa pag-ampo. Praise the Lord. Ug sa pagkasawm-sawm na, ang sakayan didto na sa lawod sa lanaw, ug siya maurang usa didto sa mamala.
ug nakita niya sila nga nagkalisod-lisod sa paggaod kay sungsungon man ang hangin. Ug sa may ikaupat nga hugna sa pagbantay sa kagabhion, kanila miadto siya nga naglakaw ibabaw sa tubig. Tuyo unta niya ang paglabay kanila, apan sa ilang pagkakita kaniya nga naglakaw ibabaw sa tubig, ilang gidahom nga siya abat ug sila naniyagit. Kay silang tanan nakakita man kaniya ug nangalisang sila, apan diha-diha kanila misulti siya nga nag-ingon, "Salig kamo, ako kini, ayaw kamo kalisang." Ug siya misaka sa sakayan ngadto kanila ug ang hangin milunay. Ug sila nahibulong sa hilabihan gayod, kay wala man ugod sila makasabot mahitungod sa tinapay, hinunua nagmagahi ang ilang mga kasing-kasing. Ug sa nakatabok na sila, miabot sila sa yuta sa Genezaret ug midunggo sa baybayon. Ug sa paghikawas na nila sa sakayan, diha-diha nakaila niya ang mga tao, o nakaila kaniya ang mga tao, ug nagpanalagan sila ngadto nganhi sa tanang dapit niadtong yutaa, ug gisugdan nila ang pagpangdala sa mga masakiton diha sa mga higdaanan ngadto sa bisan diing dapit diin atoa siya sumala sa ilang madunggan. Ug bisan diin siya mag-adto sa mga kabalangayan, sa mga syudad o sa kaumahan, didto gipahimutang nila ang mga masakiton diha sa mga tiyanggihan, ug nagpakiluoy sila kaniya nga pahikapon unta sila bisan na lang sa burlas sa iyang pupo, ug nangaayo ang tanang nakahikap niini. Praise God. Hallelujah. So mga igsuon, sa bag-ong tugon, ang mga tinun-an, ang Ginoo ang nagpakaon sa mga tao nga niduol kanila. Pero unsay gibuhat karon sa mga preacher, sila ang agpakanon sa mga tao. Baliktad, di ba mga igsuon? Makita nato man gud karon sa bag-ong tugon ay karon sa mga panahon ang mga simbahan ilang gihimo ang daang tugon, ilang gimix ang daang tugon ug bag-ong tugon. Agud ang mga simbahan karon mga simbahan, mga kwartahan, nahimong nilang pangwarta ang relihiyon. Agud daghan kay gusto magpastor tungod sa kwarta. Pero kung tan-aw nato ang bag-ong tugon, ang Ginoong Hesukristo uban ang mga apostoles nanlakaw sila mga igsuon. Ug sila ang nagpakaon sa mga tao sa pamamagitan ng atong Ginoong Hesukristo. Dili ang mga tao mo'y nagpakaon sa ila. So nakita nato mga igsoon, di ba? 5 loaves and 2 fishes. Ang Ginoo ang nagpakaon, gingnan sa Dios ang mga apostoles nga sila ang magpakaon sa mga tao. So may pakaon sa spiritual, pakaon sa physical. Asa gikuha didto sa mga tao, butas sabot mga igsoon nga ang Dios ang magpanalangin sa gamay nga butang aron ang gamay nga butang mudako mudaghan aron maapod-apod ang tanan nga mga muduol sa atong Ginoong Hesukristo. Praise the Lord. Sa mga Salmo kapitulo 40 versikulo 1 hangtod sa 10. So before ta magdiretso mga igsoon padayon, ako nadumduman si Apostol Pablo. Di ba si Apostol Pablo nag-ingon siya nga wala siya magpabugat sa mga magtotoo
kay siya nagtrabaho sa iyang kaugalingon aron siya makakaon. Wala siya wala siyang mangayo, wala pa siya magpasuporta sa mga magtotoo, kundi yung mga magtotoo kung doon naman sila yung mga ihatag, mga i-donate, mga i-share para sa mga bagong mga magtotoo, para sa mga magtotoo nga nagkalisod, dili kay tanan ihatag diha sa simbahan. Kay kana nga style kung atong makita sa makita sa Biblia, style na sa unang tugon ay sa daang tugon sa panahon ni Moises, pero sa panahon na sa atong Ginoong Hesukristo, sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios, dili na nato mabasa mga igsuon nga nag-ingon sila nga mopagyapon ni magdala mo og mga gasa ninyo para sa mga apostoles, kundi mga igsoon para sa church, para sa mga magtotoo. Gidistribute nila ang ilang mga bahandi para sa mga magtotoo, dili lang para sa usa ka tawo. Kay nag-ingon ang Ginoo, nag-ingon ang Ginoo nga dili sila magdala sa naging ang Ginoo nga, di ba katong napulo og duha ka mga apostoles nga gi-send sa Ginoo aron magsangyaw sa pulong sa Dios. Unsa man sila mga igsoon, ang Ginoo ang naghatag sa nilag panalangin, wala sila nagpabugat sa mga magtotoo. Praise the Lord. Nagtrabaho si Apostol Pablo sa iyang kaugalingon aron mabuhi siya, aron ang pulong sa Dios dili matagaan og dili maayo nga paghuna-huna. Walay matisod, walay walay ma-offend, walay makaharang sa pulong sa Dios, kundi ang tanan maluwas. Praise the Lord. Tanan maluwas nga gitawag sa Ginoo. So karon basahon nato ang mga Salmo kapitulo 40 versikulo 1 hangtod sa 5. Nag-ingon din kapitulo 1 versikulo hangtod sa versikulo 10. Nag-ingon dinhi, naghulat ako nga mapailubon gayud kang Jehova, ug siya mikiling kanako ug nagpatalinghog sa akong pagtuaw. Siya nagkuha usab kanako gikan sa usa ka makalilisang nga gahong gikan sa lapukon nga yanang, ug gipahamutang niya ang akong mga tiil sa ibabaw sa bato ug gitanos niya ang akong mga lakang. Ug nagbutang siya sa akong baba ug alawiton nga bag-o bisan ang pagdaig sa atong Dios. Makakita niini ang daghan ug mga hadlok sila, ug sila magasalig kang Jehova. Bulahan ang tawo nga kang Jehova anaa ang iyang pagsalig, ug dili magatahod sa mga palabi-labihon, bisan sa mga musunod ngadto sa kabakakan. Daghanan, O Jehova nga Dios ko, ang mga katingalahang buhat nga nahimo mo, ug ang imong mga hunahuna nga sa kanunay nganhi kanamo. Dili sila ikapahamutang diha kanimo. Kung ako magapahayag ug magasulti tungod kanila, daghan pa sila kaysa maihap. Halad ug gasa wala mo kahimot-i. Ang akong mga igdulungog gibuksan mo. Halad nga sinunog ug halad tungod sa sala wala mo kinahanglana. Unya miingon ako, ania karon mianhi ako sa basahon nga linukot. Nasulat kini matungod kanako. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Dios ko. Oo, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. Praise the Lord. Nagmantala ako og mga malipayong balita sa dako nga katilingban. Ania karon
Dili ko pagapugngan ang akong mga ngabil, o Jehova, ikaw nahibalo. Wala ako pagtagoi ang imong pagkamatarong sa sulod sa akong kasing-kasing. Gipahayag ko ang imong pagkamatinumanon ug ang imong kaluwasan. Wala ako pagtagoi ang imong mahigugmaong kalulot ug ang imong kamatuoran gikan sa dako nga katilingban. Praise the Lord. So mao ni mga igsoon ng atong gibuhat nga atong gisangyaw o gibayaw nato ang pulong sa Dios nga sa tibuok katilingban kung asa man makaabot kining atong video tungod kay ang Dios maayo, ang Dios matarong, ang Dios mga igsoon gusto nga luwason tanan mga tao. So naa sa atong desisyon kung atong dawaton ang pulong sa Dios. Dawaton nato ang pulong sa Dios, maluwas ta kay ang atong kaluwasan gikan man sa Dios. Praise God. Karon basahon nato ang mga panultihon o Proverbio Kapitulo 10 versikulo 11 hangtod sa 12. Nag-ingon dinhi, ang baba sa matarong maoy usa katuburan sa kinabuhi, apan ang pagpanlupig nagatabon sa baba sa dautan. Ang pagdumot nagapapukaw sa mga kasamok, apan ang gugma nagatabon sa tanang mga kalapasan. Praise the Lord. Muna ang pulong sa atong buhi nga Dios kay mga igsoon magampo ta sa Ginoo, atong i-surrender ang atong mga kasing-kasing nga ang Ginoo maoy kanunay nga magahinlo niini mga igsoon. Praise the Lord. Kay ang pulong sa Ginoo siya ang nagatukib sa kinatibuk ang sulod sa atong kasing-kasing. Praise the Lord. Og kinahanglan nato kini nga i-confess sa Ginoo kung unsay makaplagan sa pulong sa Dios nga iyang igadayag kanato sa sulod sa atong mga kasing-kasing o sa atong mga huna-huna. Praise the Lord. Dalaygon nga Dios, daghang salamat sa imong mga pulong o Dios nga nagatugkad Ginoo sa kinailaluman sa among mga kasing-kasing sa among mga huna-huna o Dios. Kay walay natago sa imong kahibalo Ginoo. Ikaw nasayod Lord sa tanan sa among mga lakang, sa among mga huna-huna, sa tanan nga among nabuhat, sa among tanan nga nasulti, sa among tanan nga nasa among kasing-kasing. O Dios, hallelujah, among gibayaw ang among kalag, ang among espiritu, ang among kasing-kasing huna-huna, ang tanan Ginoo, Lord. Aron kini mga hinlo Ginoo kay kami o Dios kung wala ka Ginoo, hallelujah, labaw pa Ginoo kay sa mga pinaka dautan o pinaka maruming basahan Ginoo, Lord, hallelujah. So, Ginoo, kay kinahanglan namo Lord ang imong kaayo, ang imong kaluoy Ginoo aron kami magapadayon o Dios, hallelujah, sa among pagpangalagad kanimo sa panginabuhi diha ilalom sa imong kabubuton o Dios, hallelujah. Ikaw dalaygon sa walay katapusan o Dios kay imong kaayo kanunay Ginoo nga naka-offer Ginoo ka naka-ready aron among aron kini Ginoo among madawat Ginoo sa every time Lord nga kami magaduol kanimo Dios, hallelujah. Lord, daghan salamat nga imo kami kanunay mo kami Ginoo nga tan-aw, gi-check Ginoo, kanunay mo ginatugkad na among mga kasing-kasing, among huna-huna aron Ginoo magpadayon nga malinis Lord, malimpyo Ginoo ang among
among kasing-kasing ug ang among mga huna-huna. Dalaygon ka sa walay katapusan ug padayon ako ginaampo Lord ang tanan nga mga maminaw sa pagbasa sa imong mga pulong. Ikaw mag-aayos sa kanila kung sila doon na may balatian. Ikaw Ginoo ang maglipay sa ilang kasing-kasing kung na sila mga kasubo. Lord, ikaw mag-answer Ginoo sa ilang mga kinahanglanon daning orasa o Lord, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo kining tanan among gipangayo o Lord. Hallelujah. Aron sa imong kapurihan sa imong pangalan Lord, sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Praise the Lord. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios o hinaot nga anaa ka mo karon sa maayong sitwasyon, kondisyon sa bisan pa sa tunga daning problema sa COVID pandemic, pero ang Ginoo mga igsoon naasad siya sa tibuok kalibutan pusa kong na ang Ginoo, we are safe. So kini inyong igsoon og higala sa pagtuo diha sa atong Ginoong Hesukristo, Sister Luz Wesley dinhi sa Sakon, California. Magpadayon ta sa atong pag-connect sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang pulong dinhi lang sa Connect to God through His Word. Nga padayon pong maminaw sa pagbasa sa pulong sa Dios. So mga igsoon, magkita ta otro sa sunod nga pagbasa nato sa pulong sa Dios ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Bye-bye.